Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 18, giuluhan og maghuhukom sa tibuok kalibutan. Ang atong teksto makita sa Mateo 25:31 taman sa 32. Og inig abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulonda uban kaniya, siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono ug sa iyang atubangan pagatapokon ang tanang kanasuran. Kapaglaom, sa mga pagtulon-an ni Kristo iyang gisilsel sa mga tao ang kasiguruhan sa umalabot nga paghukom uban sa pagpamutyag niini. Dili kini paghukom sa pipila lamang ka mga tao o bisan pa sa usa ka nasod lamang, apan sa tibuok kalibutan sa tawhanong mga salabutan ug katong may tulubagon nga mga binuhat. Kini paghimuon at tubangan sa ubang mga kalibutan aron ang gugma, ang kaligdong, ang pag-alagad sa tao alang sa Dios mahatagan og pasidungog sa pinakataas nga ang-ang. Walay makulangan sa himaya og dungog. Ang balaod sa Dios igapadayag sa kalangdong nini ug kadtong mibarog sa masinupakon nga rebelyon batok sa balaan nga mga lagda makasabot nga ang balaod nga ilang gisalikway o gitamay maayo sukdanan sa Dios sa kinaiya. Niining gamay nga bahin sa kalibutan, ang langit ng universo magapakita og bugos nga pagtagad kay si Jesus mibayad ug walay kinutubang bili alang sa mga kalag sa mga lumulupyo niini. Ang Dios nagplano nga ang prinsipe sa tanang nagaanto sa katawan mao'y mahimong maghuhukom sa tibok kalibutan. Siya nga mianhi gikan sa langit nung dapit aron sa pagluwas sa mga tao gikan sa katapusang kamatayon. Siya nga miatubang sa hukmanan sa yutan-ong korte ug nag-antos sa makauulaw nga kamatayon sa krus. Siya lamang ang makahatag og sentensya nga ganti o silot. Siya nga nagpailalom sa pag-antos ug kaulaw sa krus dinha sa yuta. Sa konsiho sa Dios, siya maoy adunay pinakapuno nga kabayaran ug magkasaka sa langit nga giila sa tanang langit ng universo nga maoy hari sa mga balaan. Siya ang mibuhat sa buluhaton sa kaluwasan ug gipakita sa tanang wala nahulog nga mga kalibutan ug sa langit ng pamilya nga ang buhat nga iyang gisugdan mahimo niya kining mahuman. Nianang adlaw sa katapusang silot o ganti sa mga balaan o mga makasala, sila magaila kaniya ang ilang gilangsang paay maghuhukom sa tanang buhi. Ang lugway nga panahon, gihatag kanato. Ang mga kahigayunan o mga pribilehiyo, gihatag kanato sa paghimo sa atong pagkatinawag o pagkapinili nga siguro. Unsaon nato paghatag og bili niining bililhong panahon o pagpauswag sa matag talento nga gihatag kanato aron kita mahimong matinud-anon nga mga tinugyan sa atong kaugalingon, mahimong sulimni ang adlaw sa katapusang paghukom. Mga kapaglaom, sa dinhi pa si Ginoong Hesus sa yuta, iyang gisiguro sa katawhan nga adunay umalabot nga paghukom. Kining paghukom alang sa tanan aron hatagan sa Dios og pasidungog kadto mga matinud-anon niyang katawhan ug pagasilutan kadto masupilon sa iyang balaang lagda. Si Jesucristo maoy maghukom tungod kay siya lamang ang gihatag gahom sa pagkanaog sa iyang desisyon sa paghukom base sa iyang kasinatian sa yuta, sa iyang pag-antos ug kasakit ug kaulawan sa iyang pagkamatay sa krus. Ana kita karon sa lugway nga panahon. Busa atong gamiton ang atong panahon sa pagpauswag sa atong mga talento o gamiton alang sa iyang kamayaan. Magampo kita. Diyos, ug may gugmao namo nga man sa langit, tabangi kami Ginoo nga samtang kami nagaandam sa imong pag-abot ug sa panahon sa imong paghatag ug hukom sa mga katawhan pinaagi sa ilang mga binuhatan alang sa imong kahimayaan. Salamat sa imong gugma kanamo nga imong gihatag ang imong anak sa pagluwas kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.